kining sugo ni Jesus nga paghigugmas kaaway mao gini ang number 1 nga atong gisupak. Gilingay mong tupad ing na sige kag higugma ng mga nangaway nimo. Sige ing na kuno. Ato gining supakon kay gatuo magud ta nga kon ang tao gani mudaog-daog nato, muabusar nato, nya di ta musukol, nagtuo ta nga alkansi ta. Nga gihikawan ta sa kaayuhan nga para nato. Nya nalimot ta nga inigsukol nato sa atong kaaway, mas dako nga kadaot ang mahitabo. Bari aning gubat. Gubat. Kung ang Russia o ang Ukraine nagsabot-sabot pa lang, nagpaubos pa lang ang Ukraine o wa gyud makigubat sa Russia, ang kalibutan karon dili maka-experience og grabe nga inflation, grabing economic maladis. Naapil tibok kalibutan. Purti pag yung patay nila karon. Guba pag yun kaayong ilang nasod. Kita na hinungdom sa tasuna din katong sa Marawi, katong gubat yas Marawi, bungkag mangyud tanan. Ana, di ba? Unya kinisang gubat ron sa Israel o sa Hamas. Tanawa kung sa nahitabo sa Gaza, kanang ilang i-feature diha sa social media. Wa man kita dito, pero ang taga dito samot na gitingali. Perting gubaa gyud. Perti pang patay. Kanang patay, apil pa mga bata, mga tiguang, mga inusinting mga kinabuhi na nga matay. Unya ra ba ang nagdesisyon ra ba nga magubat, wa gyud mamatay? Ang nangamatay ang karindihan. Dias ubos. Karon dinhi sa Pilipinas tensyonado kita against China. Ngato sa mga leaders declare pod nga bastag mura ginana ba, warning na ba, bastag matyan ganimi, bantay lang gid mo. Mura bag nagpasingit na ba, unsa jud kay atong kapasidad no against aning nasurang atong giatubang perti manindakua. Unsa sa inyong paminaw? Nya mura sa kitag mga iro bitaw nga abibahan tas laing nasod. Nama sa mga nasod nga nagkunuhay nagpaluyo nato gabutang-butang sa ilang mga base militar dinhi kay sige. Mao sa nay nahitabo sa Ukraine. Sige. Kisa may nangamatay maayo ang nag-abiba o akatong giabibahan. Ang giabibahan mao na unang di ta magpadala na mas dako ang damages, dili ma-reverse ang damages kung magsigi tag-away. Gilingiyay mong tupad ing na din agit ta mangaway nga bitaw ay nagyog pangaway nga naman. Ay, butang na to ha, tagaan ta mog sample. Imong silingan, giaway ka, gikural imong agianan. Ana, gikural. Kay kaaway na kaniya, wa na kay kaagian. Unsa imong buhaton? Sa buhaton nimo. Imo siyang ikiha. Imo siyang awayon. Hangtod na lang mga matay mo, digin na mausap inyong kural. Ang inyong agianan, hasta inyong mga naong mura sa kinural, di gyud mo magka sinabtanay kusmo inyong naong ipasa pag nimo ngadto sa imong mga anak, ngadto pag mga apo, kinusmuray to the max gina nyag simbako og sa imong kaliwat sa imong apo ba, sa imo bang anak og sa anak sa dito pikas, magkahigugmaay sila, gustong magminyo,
Purti gini mong sukua, ayaw gid anak. Patyon tagyon mo inyo ng dayonon, wa mo kay bawang kaaway na nato. Mo nay galisod-lisod na to mga panuwaya na. Tanawa ang damage ha. Grabe kayong damage no. Hastang gugma sa imong anak or imong pagumangkon or imong apo, imo nang didan. Nya, unsa mo na? Damage or gain? Damage. Na karon imo lang dawaton nga gikural mo nya imo siyang adtuon nya moingon kaniya nga naglisod na biya mig maayos among agianan dire sir or ma'am ana nya man siya ikaw manggod kuan man kay ka grabe man kay ka daghang libakon man ko nimo sa ilo alang ko ma'am anang sorry gyud kaayo kay nakalitan ko ato nya unsa may gusto nimong akong buhaton aron maulian ang imong pagtagad nga rin ako ana siya guba na inyong balay kay kwaon ko na inyong yuta unsa may buhaton guba dayon inyong balay ba guba dayon nya ato din ka magtukod sa daplin payag-payag na lang wa na kay bayronos kurente. Di ba? Wapay hasol, sige maintain kay gamay na mala inyong balay. Nya unsa may mahitabo sa imong silingan nga nagtan-aw nga giguba imong balay. Tungod kay mo iyang gusto. Malipay. Malipay tong buang-buang dako. Moingon to sa ako'y hawd. Tuog siya nako. Ana mao gitiyo na niyang buhaton. Malipay. Matod pa diri sa unang pagbasa, nalipay kayo sinabot si Akab nga namatay na sinabot. Nalipay kay siya. Didto dayon siya sa parasan ni Nabot kay iyan ang angkonon ang parasan. Gipadad-an dayos Ginoo si Akab ni propeta Elias. Ingon pas Akab, nasakpan na gyud ko nimo kaaway ko. Ingon dayon si Elias, nasakpan ka kay nagbuhat man kag dautan. Unsa may meaning ana? Unsa may meaning nga ang Ginoo di ay mulaban gyud sa mga dinaog-daog. Kitang nagpadaog-daog og nahigugmas nagdaog-daog nato maliwat tas Ginoo og mahimot ang anak sa Ginoo matod pa diri sa atong ebanghelyo matod pang Kristo mahimo mong anak sa inyong langitnong amahan. Unya kun mahimo natang anak niining atong langitnong amahan, unsay inyong paminaw? Labanan ka o pasagdan? Kusog kay inyong tingog labanan. Unya buangon kang anak hastang imong amahan imo nang kontrahon. Unya gikulata kas imong silingan nya sige sa kag kontras imong amahan ug inahan. Unsa may isultis imong amahan ug inahan? Mirisi. Niresulta na ang imong pagkabadlungon. Di ba? Unsa man? Di pa kamutagam? Anaon din kas ginikanan. Una pa tumualiman nimo. Mahirasan nang makatilaw ng panuway dako portisad kasalbahis ng anaka amo resulta magin ang iyang binuhatan gipulan nami og inatiman ana niya mao jud na reaksyon pero buutan kayo ang anak sunod gyud unsay gisultis amahan og inahan ay sus duphana sa inahan ug amahan unya kun ang Ginoo nga maoy lapgamhanan sa tanan ang Ginoo nga bisan ang yawa muluhod sa iyang atubangan mao na gani mudupa nato mao nay manalipod nato. Unsay inyong paminaw? Secured ta o insecure? May lagi kayo mamutubag mga children. Niya karon, pangutan-on ta mo usab, mahigugma na mo sa inyong kaaway. Ha? Kita dinhi proven gina ninyo. Niya may nangaway gid nato dinhi, taga dinhi og dili taga dinhi. Kibaw mo ana. Ako yung practice kutob sa mahimo dili jud ko perfecto higugmaon gyud nako sila hangtod karon kondisyon gyud ang akong kasing-kasing ug hunahuna
ako gid silang higugmaon og nakakita sad mo ana nga ako gid silang gihigugma. No. Nya unsa may nahitabo nato ron dinhi? Nag-anam bagkabati ang atong community o nag-anam og kanindot? Okay, naghigugmaay naman ta. Nya ubay-ubay sa dato mga nikuan ako ni hatag nakog daotan nga mga pagtagad karon. Love naman nato, love na sa tanila. Di ba? Nya, nganong adto magita atong magsinigahay kita sa atong mata, magsigitag post anang social media o mga bati kayo mga komentaryo nga pwede ra magidunta o maghigugmaay ta. Di gain. Win-win solution. Na ay mga pipila sa atong mga leaders dinhi sa Pilipinas nga nagtan-aw sa atong kahimtang karon, niingon sila naagya pon sa social media na makita na nato tan-aw sa kuana kay may sana kibaw tas ilang mga pananaw kay mga leaders biya ni sila, niingon sila dili gubat ang atong gikinahanglan, dili opsyon sa atong kinabuhi ang mga Pilipinos karon ang gubat against China or against asa nga nasod. Ang ato rong gikinahanglan pagkaon, edukasyon, hinabang aning ato mga tao nga way mga balay, hospitalization, maayo nga kahimtang sa ato mga eskwelahan. Ana, mo na itong gikinahanglan. Dinhi gud pila ni kabuk nato siging pamarayig, siging hangyo, pader gastui akong anak, pader gastui akong anak. Niabot yus point ka din agi nato makaya gasto. Ubay-ubay na gid nga atong mga gigastuhan dinhi. Kay naluoy lagi ta, kay maoy gikinahanglan, dili gubat, dili pinatyanay. Muna ang Ginoo sad mao sa na iyang pangandoy nga ay lang mo pakigubat, padaog-daog lang mo kung mudaog-daog yun sila. Ako'y manalipod ninyo ug ako unyang pabarugon ang inyong kinabuhi nga lig-on. Muna ang Israel gidaog-daog dito sa Ehipto, ingon lang ang Ginoo, sige lang, padaog-daog lang, padadaan raon niya tamo og leader. Ani abot dayos Moises. Pag abot ng Moises, gidaog-daog sad si Moises. Ingon dayong Ginoo, sunda lang ko Moises, ay lag karatol, sunda lang yun ko, kay ako na mag-igo anak nila. Ada, patay lagi tanan taga Ehipto nga mga buangon. Nawa gyud mo gamit og espada ang mga Israelita. Hangtod yun nga niabot sila sa yuta nga gisaad, the promised land, og ni prosper og maayo ang Israel kay gitabangan sa Ginoo labi na gyud sa panahon ni Hari David. Purti gid nilang paglambo kay si Hari David, grabe gyud ka mosunod sa Ginoo. Apan sa dihang nagsupak-supak na sila sa Ginoo, si Hari Solomon anak ni David, hangtod karon kani si Akab nga gitawag og labing ngilad nga hari sa Israel. Nahugno ang Israel. Kay matod pa diri sa unang pagbasa, ikaw gidaldal nimo ang imong mga katawhan kay hari man ka, naapil sila sa imong kabuang. Mao ni nakalisod kitang mga leaders, ako sad nga leader, kamo sa mga ginikanan. Mangtas ganita kadautan, ang atong kadautan, ang epekto ana maapil ang atong mga tao nga gipiyal sa Ginoo nganhi nato. Inyong mga anak kamong ginikanan, kana sang maestra nga buangon og maestro nga buangon, maapil po mga estudyante. Ana, kanisang ato mga leaders, kapitan nga buangon, congressman nga buangon, unsa pa na diha, mayor, gobernador, or presidente, or senador, mga buangon gani, maapil sa tas igo silang kabuang. Kaya ang kabuang nga buhat, ang binuang nga buhat, ang yawanon nga buhat, dunagyoy silot gikan sa Ginoo. Og maapil in town ang mga way labot unta, katubang mga beneficiaries unta sa atong pagka-leader. Mao na ang Pangulo magbantay gyud nga dili unta musukwahi sa Ginoo. Muna si Akab na apil ang iyang gingharian. Ingon siya, bihagon kamo sa inyong kaaway, pamatyon ang imong mga kaliwat nga lalaki o babae.
mupasad ang ilang mga patayng lawas o panganon sa mga iro. Yun nang kangilara na. Tungod na gitos kabuang ni Akab o sa iyang asawa, kinisag yung asawa o sa, kamo bang mga asawa ba? Mga buangon yun mo. Unsay namatya ni Juan nga magbubunyag nga naputlas liog. Ang asawa ni Herodes katos Herodias nga iyang giasawa-asawa mao'y ni Siba ni Herodes nga putlon ang liog ni Juan. Si Solomon, unsa man say nahugnuan ni Solomon, ang iya sa mga asawa nga mga pagano nga 300 kabuok. Mga asawa gyapon nakaguba sa kinabuhi ni Hari Solomon. Karon niya na say asawa dinhi kani si sana Jezabel, mao say sigig hulhog sa iyang aning bana nga si Akab. Haron mo buhat o mga yawanon. Si Adan sad katong una natong tao nga gibuhat sa Ginoo, kinsa man say gadaldal niya kaon atong supak atong kaon. Asawa gyapon. Nya karon ra ba ang mga asawa kusog kay mo claim og human right. Kamo ba yan nakaingon? Sorry ha? Kinsa man sad kuno be nakaingon sa mga bana nga makapangabit. Mga babae siging sulob anang naang mga makita ng ilang mga lawas diha, ma-attracted lang noon hastang pare. Anya, inig-rape na, inig-pangabit na, dayon mo suko-suko ka mo mga asawa. Ikaw, animal ka, nangabit ka. Nasuko mo anang naa dihang maglakaw-lakaw nga magtupis ra, ana sa stage. Nga i-post pa yun sa social media, and forever it is there. Nasuko mo ana, mamakpak pa man gani mo. Unya, nagtuo dahil mo kami, di mi ma... Kasi yun lang yun mo. Nya kami inyong basol-basolon. Nya di mo masukuan ang inyong mga isig kababay. Magsulob ang mugbo kay tanan. Ingnon dahil yun, hala ka cute, hala ka nice niya og body. Nya kami. Kung sa may mahitabo na mo, tabangi mi ninyo. Tabunin ang angayng tabunan. Aron di mi mayawaan. Hilom lagi mo. Niyag maunay na mo sa inyong tari. Maunay na mo sa kabuang ninyo. Kabi sa inyong basolon. Nganong nangisog mga kapader? Ang madre, tinabunan man ang lawas, ana. Tinabunan, di na makadaot ang madre. Sunda na ninyo, kamo mga babae. Ato ra bang PYCC karon magkuan kuno sila, mag-outing kuno. Ambot di ba kani mga buangon ato mga PYCC? Nanimba man noong uban. Kani mo ni Diyos noon tingali, ang wa mo simba, iwan on to ng uban. Mag-outing kuno sila kay pader kapoy kay mistanan sa imong mga sugo nya natuman man to namo, outing me. Yes, okay kayo. Unsa pag inyong Panginoon, sige hatag. Nga ko rin yung gipangayo, ayaw in taon mo pagyawa-yawa, mga inday o mga dodong. Basig magyawa-yawa rasan mo. Siging tanaw ng ilang mga lawas, ipakita yung maayo kay maudyo kuno nay nindot. Hinumdumi ninyo, unsay impact nahauyon ba na sa sugo sa Ginoo nga kamo mga babae, ipakita na ng inyong mga private parts diha in public and in social media. Mao ba na sugo sa Ginoo? Ha? Tubag? Nya. Nganong inyo man ang gibuhat? Nya, proud pa kay mustanan na bisag mga lawat ini. Pakita-kita gid anang kanal-kanal dinhi. Unsa man gilabot pare nga inyong pakitaon anang kanal? Nagtuo mo di sad mi anak ka mo musubay. Ayaw di magtinabangay ta, maghigugmaay ta. Yes, kaaway na nato ang sala, labi na ng lust, adultery. Atong tabangan og patay kana siya in social media and in our real angkas-angkas anang motor nga mag-igwad pagyud niya hapit wa nay tabon diring sampot. Sa man gyud inyong tumong nya mag-jacket kay init. Unya, oy, tabon ang legs. Sa man gyud inyong tarong pa na inyong utok. Mag-jacket kay tugnaw kay moadto ngadto stops ngadto kantipla mag-jacket pero diri
Di ka mo panuhoton ana nga mas dagko man ang lungag diri sa ubos kaysa diri sa babaw. Adi day dagko ang lungag sa ubos kaysa babaw. Anya ana man mo suod ang hangin. Kusog pag yung dagas motor, nya nagbikangkang pag yung kadiha. Perting panuhota. Tungod na sa yawanong huna-huna, higugmaa ang imong kaaway. Ang sala atong kaaway, unsaon man nato, kung higugmao nato ang makasasala, dumta nato ang sala, kay tinuod ng kaaway. Di ta magpinatyanay isig ka makasasala, magtinambagay ta, magsinultihanay ta, magdinawatay ta, aron mabuntog ning tinuod nga kaaway nga mao ang sala. Muna ingos Kristo, love your enemies. Actually, ang meaning ana, love sinners, hate sins. Ang sala mao ang yawa, ang makasasala anak sa Dios, image and likeness of God. Nganong imo mang patyon ang anak sa Dios, haron lang yun, mabuhi ang sala, mabuhi ang yawa, pildi na ta. Muna, hate sins, love sinners. Munang gitambagan ta mo mga babae, kay ako maapil sa kus inyong sala, anang inyong pasigig pasiksi-siksi diha, maapil ko kay buangon sa kong pagkatao usahay. Ana, nya inyo pa jud kong tagaan ana, inig pangadji nato, igtan-aw nato, magbasa-basa tag mga Diyos noon nga mga kuan dia mukalit lag pop up nya moingon sa ko nindot sa nida. Igsunod nawa na ko spasing dito na ko kasi tanong kay sunod-sunod man dai sige sus animal gyud kayo musta na no. Na magtinabangay ta diha ha. Nya labaw tanan maginampuay ta nga kining atong nasod nga Pilipinhon diin 80% more or less ang atong solid nga mga Kristiyanos nagsunod ni Kristo mo practice unta tas atong pagkaanak sa Dios dili sa pagkaanak sa yawa nga siging away, siging pangurakot, siging kinawatay, siging inilaray, hunungo na unta na nato. Pero maghigugmaay ta, magtinabangay ta.